Hi guys! Mayong hapon. Kaon na namo si Bibi kay amo maning gibilin. Gibilin namo ni nanay ug ni tatay. Very good kay ni siya gibilin kay nag tulog-tulog ra. Na si Riri diya naka-snack na. Ka-snack nag-snack kamote guys. Woo! Na si Riri diya guys oh. Medyo kamote, naglungag din sila kamote. Kakalangan yung bata, oh. Ako din gibilin ka, nagtambong ko sa meeting sa Purpose, nag-FDS man. Kaon sa ka? Kaon ka? Wala. Amang ko guys? Pag-deliver lang ka. Ahan mo na-deliver? No, si Iboy guys, oh. Hey guys. Harap na sa klase. Ang bata, ala. Dua eh. Iboy wala kita ada tong bloog puti nga murag iring. Ano ah? Kamu ka. Nga. Dili pa pwede mag-eat ha. Dili pa pwede mag-eat ha. Kay bibi pa kayo ikaw ha. Pag ka mga kulang ako. Ha? Kita ang nagmilin. Tiyam na siya boy. Ang tiyam na siya guys. Oh, tiyam oh. Nala. Bigil ikaw. Baka na eskwela na. Mayong hapon sa tong tanan guys. Ato ni siligan dani guys. Ang kuan kaya to ibutang danhi si buding. Agoy Ginoo. Atong ibutang si buding danhi kay tapos ito si buding mag-anak. Kami kahigan. Ito ang sanghal. Baka malugari ugi mo guys kay sa tangkal kay busy ang linya sa tao. Nasa siligan guys, ito pa ano sa buwan. Ang balay ni Janice guys, atong tan-awon. Naman na siya og atop. Ya. Naman na og atop guys. Muni ang maabot. Tambak si ito na. Tabalam. Oo. Yan, na floringan na ang danhi. Ang sulod. Pani danhi, tambakunon pa ni siya danhi. Bahog si Riri sa baboy guys. Hari dan hinga balay ni Dudoy sa igsoon ni Riri.
Ilang ba iyang balay danhi niya wala pa ni nahuman kay murag luag po ni siya nga balay. Na siya ra po'y trabaho ani. Siya ra gahinay-hinay og trabaho ani mo ning kabiya-biyaan niya mao ni siya nga dugay na human. Kay gakabiyaan biyaan man. Yan naman po yung trabaho. Muna siya nga dugay siya nahuman pero nahuman na niya buhos tanan ang haligi. Kaya nang gibuhusan kaganihan na basin ugma og magtrabaho na pod siya didto na pod sa taas pangtauran sa kanaang sanipa aron sa banay ngalan danha. Aputan sa atop. Tauran sa bin. Aw tauran dai sa bim. Luag po ni iya nga balay oh. Maluag na balay. Nga kanipod kang Janis, di man po ni ingon nga agdalion ni nila kay kuan man. Katura ilagi pasiguan ang ilahang kuan. Ang ilahang gikuan sa materials man ang undangan na pod tigom na pod dayon tiwas. Di na siya magabok guys kay nabutangan naman og kuan atop. Palag mag-uwan init, nanay atop. Diba? Kana man na ilang CR. Mag-extension na lang din sila danhi para sa kusina. Extension na nila diri para sa kusina. Iha ah. Din balhin na si Budin dani guys kay hapit na siya mag-anak. Alihin na tabla lang okay ug magkaanak siya di bang lusot yung anak. Din hapit na ka mag-anak din. Hapit na mag-anak among Budin ang Budin hapit na mag-anak. Nangubre na siya guys oh. Hubag na iyang kuan. Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. So ngayon magluto ta sa snack. Iya tamang hawan dito sa silong kay naa may mga bata diri ah. Nanas bintoy si Koreana na ako na makabantay-bantay sa bata. Magluto sa taon nag-snack guys. Di mo taghatik. Tangan na tog asin gamay. Oil din guys. Then butahan po nato bandilya gamay para humot. Para humot na siya guys, para humot. Humot atong hapit. Lado na to sila ilalim.
Yang atong ikuan royal dili tubig agoy. Agoy nagburo, agoy nagbuwa, nagbukal. Allah. Kanya ito may butang guys, kaya man tayo coloring. Royal atong i-mix. Yan diyan na tayo harina nga nakuan. Nanda na yung asukar, gatas, nanda na tanan guys. Okay. Ang ibutan na ni guys, wa man ko white sugar, brown sugar ah. Umot kay siya guys. Diya guys, ato nang gisalang atong kuan. Di ara. Ya di ana po naluto. Nya budburan po na ni Koreana sa margarine para namik. Magluluto ko ano guys, margarine. Para namin
tulad ko guys. Ano ba naman? Cupcake. Cupcake. Ano ulit cupcake. Okay, ilis yan mo daw. Maganda nga, bulburan na siya nga init pa. Ikaw, doon ko mo ko eh. Ito. Di, kuan na na, Bing. Wala yun ako na nakita, Bing. Ay, Napagod na to, Bing. ako pala na sa likod. Ano ba sa likod? Ano ba na siya, Bing? Ah, yummy. Atong tilawan na. Tilawan na to, guys. Ikaw pa. Dami. Ano ko din? Lumay na. Hello guys, anak na sa margarin. Mama, tigprito. Magkahilis yun daw. Di na siya dapat ibutang sa asukar ko kaya tamis na. Tagot, Kol. Snack na, Kol. Kaya pun pre kapuna tapi dia kaya pun sama. Dindan dia pun pre kamay. Saya katakan kopi dia lagi. Kenapa? Nahuman na sa kaluwagan, Kol. Gimana nama siap? Hindi na na yun. Yan na lang ang siap bili na. Ugma na sila natambakan ang siya kung makuha na dito sa kuan. Kay ibalhin na ba ilapurtahan na na? Tambakan yun na tampiro na lang. Dito na balbagong kutob sa na kuan, luring. Hidungan man pag luring tanan. Paubos mo na itong CR. Ben ako ay na karon ang siya pag maghimo na dito sa kuan. Butangin na imong kuan dia para mga snack na imong pare diha. Ay, si ma. Tad ka na nahawi. Kanang kuan sa puro kay Pag-wild na siya mo baboy pre. Pangayo na sa sipahaw. pagkuha din ito sa kuan bin cookbin. Mo pa na duhay mo na butangan? Jesus, Ginoo ko di ay. Back to back mo niya. Kulo pagkaon na da Nicole? Sabangin, nang kumaw para madali niya. Snack ni guys, snack. Haloy tayo, haloy.
Back to back kasi mama. Back to back kita ra bitaw kaon. Sabi na ko. Hindi na ako matanagan. Ano bulit na? Yan siya butangan sa kuan guys kay Ang isa kayo. is naman. Sa ganahan na magbutang sa asukar. Royal man daw gikuan ni guys kay wa man ko food color. Dahon akong gibaghit sa kuan guys. Uwin para na